Paghimo og mga silaba. Ako mao si Teacher Jessa. Og karon atong pagatun-an kung unsaon paghimo ang mga silaba. Sa dili pa nato sugdan, ato nang nahibaluan ang mga patingog nga A, I, O, U, og E. Ato na usab nahibalaan ang mga katingog nga M, T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, W, R, o and G. Og karon ato nang pagasugdan ang paggama sa mga silaba gamit ang patingog nga A. Ang katingog nga o patingog nga A, isumpay na siya aron kita makahimo og silaba nga ma. Usab sa katingog nga T og patingog nga A, isumpay aron kita makahimo og silaba nga ta. Sunod mao ang katingog nga Y, sumpayan sa patingog nga A aron kita makahimo og silaba nga ya. Sunod mao ang katingog nga S, sumpayan sa patingog nga A, makahimo kita og silaba nga sa. Sunod mao ang katingog nga K, sumpayan sa patingog nga A, mahimo og silaba nga ka. Sunod mao ang katingog nga N, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga na. Sunod mao ang katingog nga L, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga la. Sunod mao ang katingog nga P, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga pa. Sunod mao ang katingog nga B, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga ba. Sunod mao ang katingog nga G, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga ga. Sunod mao ang katingog nga D, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga da. Sunod mao ang katingog nga H, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga ha. Sunod mao ang katingog nga W, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga wa. Sunod mao ang katingog nga R, sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga ra. Kinaulahian mao ang katingog nga sumpayan sa patingog nga A, mahimo kini og silaba nga. Sunod nga silaba nga ato ang nga gam-on, gamitan kini nato sa patingog nga I. Ang katingog nga sumpayan sa patingog nga I, mahimo kining silaba nga mi. Sunod mao ang katingog nga T, sumpayan kini sa patingog nga I, mahimo kining silaba nga te. Sunod mao ang katingog nga Y, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kini silaba nga ye. Sunod mao ang katingog nga S, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kining silaba nga se. Sunod mao ang katingog nga K, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kinig silaba nga ke. Sunod mao ang katingog nga N, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kinig silaba nga ne. Sunod mao ang katingog nga L, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kinig silaba nga le. Sunod mao ang katingog nga P, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kinig silaba nga pe. Sunod mao ang katingog nga B, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kinig silaba nga be. Sunod mao ang katingog nga G, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kini og silaba nga g. Sunod mao ang katingog nga D, sumpayan sa patingog nga I, mahimo kini silaba nga de. Sunod mao ang katingog nga H,
sumpayan sa patingog nga i, mahimo kinig silaba nga he. Sunod mo ang katingog nga wu, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kinig silaba nga wi. Sunod mo ang katingog nga r, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kinig silaba nga re. Kinaulahian mo ang katingog nga sumpayan sa patingog nga i, mahimo kinig silaba nga ni. Sa ulahing mga silaba, punan kini sa patingog nga ay. Ang unang katingog sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini og silaba nga ni. Sunod ang katingog t, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini silaba nga t. Sunod mo ang katingog nga yi, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini silaba nga yi. Sunod mo ang katingog nga s, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini silaba nga si. Sunod mo ang katingog nga k, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini silaba nga ki. Sunod mo ang katingog nga sumpayan sa patingog nga i, mahimo kini silaba nga ni. Sunod mo ang katingog nga l, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga li. Sunod mo ang katingog nga sumpayan kini sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga pi. Sunod mo ang katingog nga p, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga pi. Sunod mo ang katingog nga g, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga gi. Sunod mo ang katingog nga d, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga di. Sunod mo ang katingog nga h, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga hi. Sunod mo ang katingog nga wu, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining nga silaba nga wi. Sunod mo ang katingog nga r, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga ri. Kinaulahian mo ang katingog nga ngi, sumpayan sa patingog nga i, mahimo kining silaba nga ngi. Salamat sa pagpaminaw ug ako nagalaom nga kamo na ay nakatunan sa ato ang